Pateng lawas sa usa ka giingong amang nga lalaki napalgan sulod sa usa ka boarding house sa barangay San Jose nga sakop ning Dakbayan sa Pagadian. Alang sa dugang detalye sa maong nga balita ni report. Balita sakto sa hapon. Anara sa state of the composition ang pateng lawas sa usa ka lalaki nga giingong usa ka amang nga napalgan sulod sa boarding house sa Purok Santan B, Barangay San Jose, Pagadian City kaganihang buntag Nobyembre 20, 2023. Sa pagiginabi sa MBN Radyo Sakto Pagadian ngadto sa tag-iya sa mao nga boarding house, ang mao nga individual giila sa pangalang si Diding ug gibanabanang anaa sa 58 anyos ang pangitanon. Igo lang nila kining gipapuyo silang boarding house ug gipagamaan kini nila og payag-payag kilid sa usa sa mga rooms. Dugang pa wala nay pamilya ang gaatiman ini. Apan ginahatagan matod pa nila kining pagkaon ug gadeser kining napalgan wala usab sila nabatsyagan. Ngano na gibati sa lawas ang maong individual. Dasayran nga kaniyang buntag lamang nila kini nabantayan tungod na nimaho na ang pateng lawas niini ug gibanabanang ana-ana kini sa duha ka adlaw tungod niadtong adlaw Sabado nakita pa nila kini nga naligo. Sa pagkakaroon na barayon pangagisuta sa mga otoridad kung unsa ang hinungdan sa kamatayon sa maong individual. Saktong balita ni Kamigang Jacel Lagumbay sa 104.7 Music Basta, Radio Sakto Pagadian. Ipaygayong advancing OSCA's potentials and raising awareness on the right of senior citizens, gitambungan sa nagkadaiyang focal og OSCA heads dinhi sa probinsya. Kamigong Aldren Diliama lang sa dugang detalye. Balita sakto sa hapon. Gitambungan sa 52 ka mga focal ug OSCA heads nga nagagikan sa syudad sa Pagadian ug nagkadayang kalungsuran sa probinsya ang gipahigayong advancing OSCA's potential and raising awareness on the right of senior citizens kaniadtong adlaw nga Sabado sa May Executive Function Hall, Pagadian City. Gipangunahan ang maong kalihukan sa National Commission of Senior Citizens. Katimbayayong ang City Government of Pagadian og probinsya sa Zamboanga del Sur tumong sa maong kalihukan aron masayod ang mga katigulangan sa ilahang mga katungod, privileges and resolution of completion, enhancing senior citizens, health and wellness concerns ug daghan pang uban nga mamahimong ilahang mapahimuslan. Gibutyag ni Secretary Attorney Franklin Quijano sa National Commission for Senior Citizens nga mahinungdanong makabaton ug organisasyon ang mga katigulangan aron makapahimulo sa tanang benepisyo nga alang kanila. Dugang ni Attorney Quijano nga ilahang paningkamutan nga ma-update ang tanang listahan sa mga senior citizens sa PhilHealth aron magamit sa mga benepisyaryo sa higayon nga ma-admit sa balay tambalanan ug ilang magamit sa mga nagkadaiyang diagnostic center nga accredited sa maong ahensya. Alang niadtong buot nga magpa-check up ni salmot niini nga kalihukan si Mayor Samico, Attorney Von Rodriguez, Commissioner Mary Jane Loriche, Commissioner Enriqueta Rodiles, Commissioner Ricardo Rinier Cruz III ug si Acting Executive Director Emmanuel Daiza. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Iliama sa NextMB 104.7 Music Best, Radio Sakto Pagadian.